kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Mga tinahod nga tigpaminaw ni ining ikaduhang hugna sukad masugdi kining atong bag-ong tulumanon no? Pagsugod kagahapon. Ako moingon, salamat sa inyong pagsunod. Ang inyong pagsunod karon nagpasabot og kahayag gayud sa kahitasan. Mga tinahod nga tigpaminaw, daghan kayong mga higayon diin nang limbasog ta sa paghatag og mga medyos o mga kasulbaran sa atong mga gihambin nga mga suliran. Ang suliran nga atong bukon karon, atong tukion, mao kining suliran sa atong mga kabataan. Ngano ba ning medyo lahi na kayo ang atong mga kabataan karon kung ikumpara sa una? Pananglit, kining pagtahod, kining pagsaludo. Nganong nagkaanam na og kawala. Buot pasapot wa na'y pagtahod. Og usab ang atong mga kabataan karon medyo na influensya na gyud og mga dili maayo. O ang uban, di kay uban, daghan, no? Niining ka-high-tech sa atong panahon nga naanay computers, naanay mga games. No, di man dautan ng pagdula. But adunay abuse, kana bang wala na makontrolar nga magyakan lang yun sige ragdula, then wala na mabuhat ang ubang mga buhaton sa ila pong paglambo. Sa laktod, dili maayo ang epekto. Wala mabalansi ang atong kinabuhi sa mga kabataan. Well, kung atong balik lantawon ang kasaysayan sa atong pagtuo, human mahulog ang unang ginikanan nato, Adan o Eva. Sa atong katekismo ni sulod dayon kanang gitawag og original sin. Original sin, but pasapot ana, ang pagkawala na grace, grasya, diya sa tao nga binuhat sa Dios. Muna nga sa teolohiya, no, sa katekismo, misulod na, mitungha ng kanang gitawag na to concupiscence. Unsa man ang concupiscence? Nga ang tao tungod kay nuwad-an sa grasya, anaan na siya ay pagkamahiligon sa sayop o
sala. Wala na siya guidance. So kuha na siya guidance, vulnerable na yun siya sa sayop. Mao na nga sa atong pagtuo, ang tao masalay po na yun. Mao nga kinahanglan mabalik ang grasya, grace of God. Kaya ang grace of God, mo manay mo dikta, mo manay mo palamdag sa tao, haron magsubay gayud sa usto nga lakang. Well, kung atong hinahinayon ni sugod sinugdanan niya, 30 minutos ra ba niya itong oras, makabsan yun da, mo na nga lukso-lukso lang da, no? Nga buot na itong ipasabot nga, ang atong mga ginikanan kung diya, kining grasya, ato maning madawat, if malinisan na po ta, mahugasan ta sa atong sala, original sin man o ma-actual sin, sige lang, mahibaw ano na nato kung wala takibaloon sa ng original sin o actual sin. Original sin, background lang kanang sala nga na panunod sa unang ginikanan, ang pagkawala na grasya. Then kanang actual sin pod kanang sala gyud nga gibuhat sa hingtungdan. O kanang giingon sa Katoliko nga ang bata na ay sala, kanang gitawag og original sin, dili na siya sala nga buhat nun. Okay, ang bata di pa man kabuhat og sala. Okay, wa pa man siya sa age of reason. So di pa siya makahimog sala. Okay, ang sala paglapas man sa sugo, di ba? Unang Juan 3:4. So anything mabuhat sa bata kung wa pa siya sa age of reason, di na siya kay bulog sala ba nagdili. So di siya kasala, di siya kahimog actual sin. Ang sala sa bata naa niya itawag na og original sin. Sala nga ng panunod. Ang pagkawala na grace. Kay naluwatan man ang grasya sa una natong ginikanan Adan ug Eva na panunod na sa mga bata. Unsa may example ana kay namang guy uban moingon nga kanang pagtulunan sa Katoliko Veritas di man na mao. Liman ka gitawag nagmakasasala ng bata nga di pa man nagkabuhat og sala. Well, kanang sala nga gipasabot ninyo, sala na nga aktual. Natural, tinuod nga ang bata di pa kahimog sala nga aktual. Kaya di pa man siya makahimo. Kaya di man siya kibalog sala ba nagdili. Di ba? So di pa kasa ang bata og actual sin. Kanang original sin, ato ning ma-explikar ninyo sa usaba pananglit, no? Kay mingon sila nga sala sa ginikanan din na Veritas niya gipasa nga tus anak, unfair po na sala ni Adan ug Eva magkana nya nganong ipasangil mas bata. Well, inani. Usak ka magtiayon ibutang ta magtiayon nga kanang adunahan. But pasabot dako og katigayunan. To cut the story short, ang maong magtiayon nga dako kay katigayunan nagsalig ilang giusikan ng ilang katigayunan. Nya ibutang ta lang ang mga bata ang mga bata nila dili maoy naghimo sa pag-usik, no? Kay mga bata pa man gagmay. Ang mga ginikanan ra gyud moy nag-usik-usik sa katigayunan. Dili pasangillan ng bata. Now niabot ang panahon nga agi sa pagwaldas-waldas nila sa ilang katigayunan, niabot ang panahon nga nawala. But pasabot, niabot ang panahon, siguro, silot sa Ginoo nila, kay ilang giusik-usikan ilang katigayunan, wala nila madumala og ayo. Niabot ang panahon nga nahugno. Kung doon na sila mga negosyo na bangkaruta o ignon ta lang, niabot ang panahon nga naabot na sila sa kawadon. Gumikan sa ilang pag-usik-usik sa katigayunan. Karon ang pangutana, kinsa may pakasad-o na to sa gibuhat ang bata nga wala gisulti sa istorya nga mao'y nag-usik-usik o ang ginikanan? Siyempre, ang ginikanan. Kay sa istorya, ang ginikanan raman mo'y naghimo og pag-usik-usik, pagwaldas-waldas. So, dili mapasanginlan ang bata sa gibuhat sa ginikanan. Kay ang ginikanan raman, base sa atong istorya, ang naghimo sa maong pagwaldas-waldas o pag-usik-usik. Pero, ang kawadon, posible, mao dyan mahitabo. Ang kawadon mapanunod sa mga bata. Di ba? Daghan man na nahitabo. Mabisan gani, dilian ang istorya kun ang ginikanan dilian dam sa pagpanganak,
siyempre ang mga anak makapanunod sa kawadon. Di ba? Mao na ang original sin. Kanang original sin, pasabot ana, pagka nahikawan sa grasya. Mao na ang original sin nga motapot sa batang masuso. Ang pagka nahikawan sa grasya. Kay giluwatan man ni Adan ug Eva. Mao na ang original sin. So kanang bata, mao bitaw nga dili kinahanglan walihan ang bata kung bunyagan nga naman. Kay ang actual sin dili man na sala sa bata. Absence of grace man na, ang pagkanahikawan man sa grasya ang naa sa bata, muna'y original sin. Dili liable ang bata ana. Mo nang dili kinahanglan walihan ang bata ay habunyagan. Kay dili pa man makapanubag ang bata ana, kay dili man na iyang kaugalingong sala. Pero kung dako na, naa naman siya kaugalingon niyang sala. So, liable na siya. Mo nang walihan jud. Mo nang nasa San Marcos kanunay balik-balikon sa mga igsuon naton dili katoliko nga maingon sila nga, ang bata, di pa kuno angay bunyagan kay di pa man mawalihan. Of course, di pa gid mawalihan. Pero, dili kinahanglang walihan ng bata, nga naman. Kay dili sila makapanubag anang original sin. Kay sa ginikanan man na. Sa resulta man na sa gibuhat sa unang ginikanan na to, Adan ug Eva, nga naluwatan nila ang grace. Parehas ato akong example ninyo, ang kawadon mapanunod sa mga bata kung mag-usik-usik ang ginikanan, di ba? Pero ang pasanginlan sa gibuhat sa sala sa ginikanan, sila ra. Pero ang kawadon mapanunod sa bata. Mao po na, ang pasanginlan sa gibuhat ni Adan ug Eva, sila ra. Pero ang nahikawan sa grasya, mapanunod sa mga anak. Kaya naluwatan man nila ang sanctifying grace. So, kana kay ginikanan man na ang pasanginlan na mao na nga may katarungan nga kanang bata kuwaon ng original sin o pagkawala na grasya nga dili po sila pasultion. Dili po sila walihan. Nganong walihan man sila nga katong sala di man to ila. So di sila kapanubag ato mo ni argumento ni Saint Augustine nga ang batang masuso dili kinahanglang walihan kay dili pa sila kapanubag anang sala nga original sin kay resulta na sa gibuhat ni Adan ug Eva. Ginikanan mo gihimo ana. Naluwatan nila ang grasya na panunod sa bata. Nakuha ninyong punto. Later on, ato rin ang mahisgutan pagayo. Nakaroon, atong hisgutan kay pila ra ba ni ka minutos sa itong programa, 30 minutos ra ba ni. Muna nga kita, ang mga bata, na musimang. Kay bisan tuod, nabunyagan na, nawala na tong original sin. Of course, bago na siya o muna na gitawag na born again na. Kay na-erase na ang original sin. Dayon, ang actual sin, posible na po na nga mahimos bata, labi na inigdako niya, nawala niya ang original sin. Pero kung ang ginikanan po, lax, dili magtudlo sa bata, dili mag-amuma, posible nga makahimo na po nag-ilang kaugalingong sala. Mabitaw nga na po tayo sacrament of confession para mahugasan na po kanang mga sala na pong buhaton nga bago. Kanang mga actual sin mo nang natay sacrament of confession. Sa Katoliko na ana. Kay parehas man na sa atong balay. Sa atong balay na gyud tay silhig. Kay mabuling man gyud atong balay. So na tay silhig. Sa ato pong pagtuo, makasala-sala man gyud ta madagko mga bata. Mo nang napud tay silhig. Sa atong silhig sa pagtuo mo nang sacrament of confession. Kanang mga tag pasaylo musugid ta sa atong sala sa atong pari. Ang biblical na no. Gitukod na ni Kristo kanang sacrament of confession, although wala na nganlig confession sa una, wahira na nganlig confession, pero biblical na, no? Naana sa Juan kapitulo 20, 19 ngadto sa 23, nga ang unang mga pari o mga apostol, gitagayan sila gahom sa pagkamasaylo og sala. Nasa Juan 20, 19 ngadto sa 23, sarihang giingnan ni Kristo ang mga apostoles, gawatan ninyong Espiritu Santo, dayon, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Dayon, yun sa timan nga bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, ako ning pasayloon. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab na ako pasayloon. Mao na gitawag og sacrament of confession. Mao na nga musugid ta sa atong mga ministro o pare para nga pasayloon ta nila kay bisan kinsa kuno ilang pasayloon man pud niya sa langit. So mao ni atong silhig. Karon diri mo hisgot tagamay og psychology. Kay ngano god kining atong mga kabataan ron lisod kaayo kay dili kaikya sa influensya. Timan an biya nato asa man gikan ang bataan ng iyang mga
dili maayo nga nahibaw-an. Of course, sa iya ra pong makita sa iyang senses, sa iyang mapaminaw, iyang madungog o mabati. Usa pa na kanang makita o kanang vision. Na sa ato gong panahon karon, daghan pong mga ginikanan ang gapabaya sa ilang responsibilidad isip mga ginikanan. Pasagdan lang nila ilang mga bata nga mag-internet. Pasagdan lang nila ilang mga bata nga mag-internet. Nga wa sila kahibalo nga kusog kayo mo influensya ang media. Mo bisan kining radyo gali bisag maminaw rata og ang madungog natong mga kuan kanang mga law ayo unsa diha na mo epekto po na sense po na sa tao then mo reflect po na din sa ilang mga binuhatan. Mao na nga lisod ka ini kay kanagong nakatunan sa bata dili man na ilang kaugalingong invento, ila man ang nadungog nakita. Nadungog og nakita. Unya tungod pod kay ang atong mga ginikanan pod ron murag wala na murag nalimot na nga ang giya o ang lamdag nga gipadayag sa simbahan murag gi out of kuana context, murag ang wala na gi value kay daghan sa atong mga ginikanan ron nga magbuot-buot na lang sa og mga pamaagi unsaon nila pag matuto ang ilang mga bata. Sa ato pa ang lamdag sa kahitasan na wala na gitagaig bili. So kay wala na tagaig bili ang lamdag sa kahitasan, mao na ang tao masalaypon man gyud, mao na ang sigig kasipyat, mao na ang mga bata dili mamatuto og ayo. Kay nga naman nya daghan tang hinungdan ani. Usa pa kanang atong gobyerno pod, ang atong gobyerno nga magpasagat lang pod og pasulod og unsay mga mosulod diri sa atong nasod. Unsa nang gipang influensya gikan po sa ubang nasod. Dili magbantay unsa na nga kana delikado ba na sa atong mga bata. So mao na kining influensya kanang pagtan-aw lang sa TV, pagpaminaw sa radyo, dili man ta magpasagad ana nga ato lang pasagdan atong mga bata, especially kay nagkinahanglan sila sa atong paggiya kita mga ginikanan. Kaya kung pasagdan na to sila, well, bot pasabot sama ra nga gasugnod ka sa kadautan sa atong mga bata. Kung muna, kitang mga ginikanan, bantay ta, oy. Pasagdan na to itong mga anak, hinoon, lisod yung kayo. Labi na karon grabe na kayo ang influensya sa kalibutan. So, mauna, og ako gyung i-emphasize, ako gyung pakadak-an ninyo, nga wa gyud laing himuon natong giya kana gyud mga pagtulon-an nga gitudlo sa atong simbahan. Kay kung ang atong mga kabataan maumol pag-ayos sa mga pagtulon-an sa simbahan, siyempre makalikay gyud sila hinay-hinay sa mga daotang buhat. Ngano man? By the way, muhatag ko ninyo biblical basis ngano nga ang simbahan mao gyud himuon natong mugiya o mao gyud himuon natong mulamdag. Di ba? Ang physical nga lamdag, sige man na sa Ginoo ihatag kanang atong adlaw. Nga inig gabi ngit-ngit, inig banos po dayon ang buntag mo na kahayag. Mo na physical nga kahayag. Pero kanang atong kinabuhi, kanang spiritual, kinahanglan na siya og spiritual pod nga lamdag. Kanang mga pagtulunan. Unya, asa man nato na mahibaw-an? Bisan asa ba? Dili. Kay, kung atong tagaag pagtagad ang mga gipadayag ni San Pablo, diya sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, ang simbahan kuno sa Dios o ang iyang iglesia, mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Timani ha? Ang simbahan nga gitukod ni Kristo, matud pa ni Pablo, diya sa 1 Timoteo 3.15, ang iyang simbahan mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Sa ato pa, masabot nga ang giya di ay, ang lamdag di ay naa sa simbahan gikan. Nakaron nganong didto man ta manguha og lamdag sa mga computer games. Nganong didto man ta manguha og lamdag sa mga tao ra pod nga prehas nato nga masalaypon. Nga ang lamdag nagagikan man sa simbahan, ngano man kay matud pa ni Pablo, haligi gud og sukaranan ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Unang Timoteo 3:15. Sumaw na nga
kita sige ra gyud ta og kasayop, sige ra tag kasipyat, kita mga ginikanan, dili ta maantigo mo tudlo sa atong mga bata nga naman kay magbuot-buot ra man tagato. Di naman gay ta mo simba. Okay, para na to, mura na tag bright, kita na bright. Ang simbahan, walay ayo na. Di ba? Pangunahan na nato ang simbahan. Pero ang klaro kaayo ang atong Biblia nagtudlo nato nga when it comes to pagtuo na gali, ang haligi og sukaranan ang simbahan, no? Unang Timoteo 3:15. Nya ang simbahan, of course, po napod siya basahon kining Biblia mo nang gamiton po niya sa pagpanudlo. Pero dili lang po noon tanan na sa Biblia. Kaya nasa Juan 21, Juan 21:25, ngayon man po si Juan, dili po tanan na sulat. Manggali si San Pablo nag-ingon nga, huptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaging waling nga binaba og sa sulat. Muna nga sa Katoliko nga pagtulunan, dili pod kay nga kana ra gyung nasulat kay dili man pud kuno tanan na sulat. Ang uban gibinaba naman, no? Mao po na ang hinungdan ngano ang atong tinuhuan nga Katoliko karon. Dili pod tanan mabasa gyud nimo litra por litra sa Biblia. Kay naa may gibinaba na lang kay wala na lagi masulat. Di ba? Mao na nga later on sa kung sa mga pangutana ana ato nang mahisgutan kanang mahitungod sa suliran sa tinuhuan panagbahin-bahin, nakahuna-huna ko nga ato nang itunong og Domingo human sa sangka. Diha ta mo hisgot ana kanang panagbahin-bahin sa tinuhuan gali ngano na ug unsay lamdag ana. So ato nang igahin kanang atong Domingo kanang alas 2:30 ngadto sa alas 3. Diha ta mo hisgot og kanang suliran mahitungod sa tinuhuan. Religion. So karon naapata sa kining suliran sa atong mga kabataan. So kita di gyud ta ka igyas ani. Kita mismo mga ginikanan sa atong mismanagement sa atong mga bata, kita pod gasugnod sa impluwensya nga dili maayo sa atong mga bata. Sugot ra man ta nga magkuan anang kuan kanang magsigirag dula dia, magsigig internet. Di gay nato tanawon, di gay ta magbutag CCTV. Unsa na nay gibuhat sa atong mga bata, di ba? Say may igo putaan ni. Igo putaan ni. Ano man kay dili man pud nato gid ma-monitor og ayo atong mga bata. Di ba? Atong mga silingan, di ta, no? Atong kauban sa pamilya, di ta ka monitor. Usaon man pud pag-monitor veritas nga di man pud magpa-monitor. Hilig man og sulo-sulo. Amo lagi ni dako ni siyang problema pero I know nga kung atong himuong lamdag kanang gitudlo sa atong simbahan, malikay gyud atong mga bata. Ang uban gali kita dili nagali ta modala sa atong mga bata sa simbahan. Nga naadiha ang mga panudlo. Ang uban gali natong mga Katolikong ginikanan dili na muhigugma sa pagpadala sa ilang mga anak diha sa atong Flores de Mayo. Nga diha hinay-hinayon sila tudlo sa atong mga pagtulunan Kristiyano. Muna nga kung dili nato ipaduol ang atong mga bata diha sa mga butang mga gitudlo sa atong simbahan, dili ta ka-expect ng atong mga bata magiyahan gyud sa ilang ugma damlag. Magdako gid silang walay mulamdag mugiya nila. Labi na kung kita pod mga ginikanan ang atong gipakita nila dili maayo. Kanang magsige ra tag hubog-hubog. Gusto ta atong mga anak buutan. Unya ikaw, wa gay kagaamping sa imong kagalingon. Wa ka nagpakita og example sa imong mga anak, sa atong mga anak. Unsaon pagka tarong sa atong mga anak, sila pa giingon og unsa ilang makita sa ginikanan mo po ilang sundon. Mabitaw nga dili maayo nga ang mga ginikanan kung mag-away, dili ganoon na maayo nga makitaan sa mga anak. Kaya waton mo na, kung singhagan nimo imong kapikas, maninghag po na imong bata. Kaya ngano, sa psychology na ni, ngano man nga ang bata, ug unsay pinulungan sa ginikanan, mao man gyud mapinulungan sa bata. Pananglito, Bisaya ang ginikanan, mo ilang lingwaheng paminahon. Sigig madungog sa bata, bisag wapay buot, sigig madungog. Na inigtingog ana binisaya po'y malitok nga naman kay mo may nadungog sa ginikanan. So influence. Mao na kung mag-in-English pud siging ginikanan, in-English pud makatunan sa bata. Na karon pananglit og ang bata sigig paningka. Walay tahod, pangutana, kita may mapasanginlan na. Kay kanang nahibaw-an sa bata, gikan ra man po na nato wa ta kabantay.
O kana kung ato mga bata wala dili na mo tahod, siguro wala ta magtudlo og pagtahod. O kita mismo wala na puta magtahod. For example, kanang pag-amin. O basig di na puta mo amin sa atong mga mas tiguang pa nato. Ya, dili na makita sa atong mga bata, dili na masunod nila. Kaya ug unsay makita mo mayawaton. Kana bitawng kuan, katong style na to sa mga buhok ron, ug sa ilang makita sa internet, unsay mga uso, awaton man gyud. Mo nang kitang mga ginikanan, magkabuang tag badlong stong anak, uso man na imong buhok. Okay, mo may nakita. Di ba mga ginikanan? Influence. Mo bitaw nga ang tinuho ang Katoliko, daghang kay mga minsan na unsaon pag-counter kanang mga visual aid. Usa na anak kanang mga larawan sa mga santos, usa na siya pag-divert unta, no? Daghanan na to ato mga sacred images para nga ang atong mga bata pud sige kakitaan ng mga balaanong example. Counter na kay kung ang mga bata sige lang kakitag mga dili maayo, amo po nimo purma silang hunahuna. Mao na kitang mga Kristiyanos atong i-counter na nga ang atong ipakita gyud unta nga mo'y makita ma-influence sa bata katong mga mahiyong butang. Mo nang bantay ta, bantay ta anang atong isulti, atong ipakita sa atong mga bata kay naa na nila gikan diha ang ilang kinaiya. So mao na mga ginikanan man pud ko. Mao na nga dili ni sayon, dili ni sa sayon. Unya siguro ato ning iparayon ugma kay wa na tay igong panahon og ato pag yun siyang iparayon ugma kay naapay wa na to mahisguti mahitungod ni ana nga punto nga suliran sa ato mga kabataan. So sa ngalan gihapon no sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, ang ubos niyong alagad no Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side Danny Luod og Tax Ilumba, hangtod ug mapuhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.